Ay mga baay, mayong good morning, good morning, good morning. Mayong buntag unto hapon palis. Kaninyong tanan. Wala ginoo ko tabangi. Mga unta. Sudan bangos. Na pinirito. Pinikas. Nga dyan sabaw sa kuam. Sabaw sa kabaw. Kabaw. Nga nga. Nilat. Sabaw sa nilat ang baka. Kabayo. Ako bayo. Uyab nga pula. Managkaon sa isudan ni mo bok. Hindi isudan mo. Kabayo. Patay. Yunuan. May na kayo kusog manipa. Yunuan kabayo. Yung ang kabayo po. Hindi nakatawas kong kilid eh. Ako uyab nga pula kay kuan man ni siya kanang perminti man ni siya ija-ijahon kay taga Budjol man ni siya. Taga Budjol ka? Hindi, natuwag pa bang ko mga bike eh. Bawi sa mga bilar-bilar ba? Magluto tagkadlaon. Binta-binta kayo ron kay wa pa maninda tanan. Wa pa mahuman New Year. Duwa rin naninda, tulo sila. Kaya tulo akong uyab nga blue. Uyab nga pink. Kung sa'y suot mo yan. Nagpaharuhay na sa payag. Ito sa bahay Kobo nga. Kawayan ang sahog. Nagtindog. Mga purol, mga ipit sa kawan. Mga ipit sa lansang. Mga buslot ang prep. Higdaan ng kawayan. Ayahay ba't higdaan? Di ba bok atong bahay sa una bok? Sahog bi ato na? Aw di man to na to bahay man to sa imong mama. Murag ni donate naman ta ato sa kalibo. No. Lugos pa itong donita to sa kalibo kay. Wala panood ang kita. Kulang pa gani sa wag isudan. Payag. Atop nipa. Nipa og kugon. Nya di ay bay mga lubi sa tungon. Magay wag ita mo hulog ig lubi. Ang lubi to tungod sa abuhan pasdilan og mahagbong. Lagpot yun ang mga kaldero. May pangsabit. Ang kaldero sa probinsya gihimong unsa ni hanging refrigerator. Pinabitay nga rep ba kay sungkabon unya duha ra bay manong kabay sa probinsya. Katong mo istorya og mo dili mo istorya. Nya abli ba kayo mo kusina way ding ang anak mga tao. Masungkaban og mga tao. Ang kusina mga bayabli kayo. Kita kayo mga galon. Galon nga ipang lumot. Nilang kalakiya. Himo-himo pa kunuhay kural. Himo kural mga bay. So, sa baka niya bukabaw o baka ni baka ni Lidja. So, ginawa ako matinangkong. Labong na untag dahon.
Makatuog mi anang palis. Limata. Upaw na. Nga naman tumambaka, magbaka nga. Kataas mo itong kurala. Agad mo sa pangpang mga bay. Pangpang suba. Magay kay dunay kahoy ditong mangga na gyapon bok. Bok, Katubaw na. dunay kahoy ditong mangga nga dako kayo murag ni lobas. Unsa nga ni kintigwang kay ba? Lobas na kayo ansa? Ay. Unsa nga yung guwang niya nga punuan? Ha? Lubas na. Lobas lagi. Ang niguwa nga punaan ba? Lubas na kayo to. Adito mo nag-atang yung tao. Sige, sige na ako itong istoryahan itong mangga. Kay nanano man ko ato balang ng mga tungod ato. Kung mangga, taghawa diha. Saab na lang, may mahawa ka. Kami gay mo sunod. Pangpang kayo. Kapuyo sa amin ito, duha ka tuig in town. Balin-balin. Ang pinakabalay yun siya yung mama, mansyon man. Mansyon ang balay. Unya, ang nagpuyo kay ang nagpuyo kay na may gapon ng baba. Balin, tas payag, ani, balag kita. Sos, pag-abos payag, na maghihapon ng megapon. Kaya, maghihapon ito pinahimo. Kaya, mami, kapahimo. Ambot, nagbago. Nagbago na baga karon. Nagbago na yung mama, Bok. Bok, di na megapon sana. Trumpa. Trumpang microphone. Nag-uban ang trumpang microphone. Gidalaan mo yung speaker. Ambot, nabuutan na baka taon. Naniwang na ba? Nagsakit man daw to. Or base nagbalintos to. Speaking of balintos mga bay. Dako kay tabang na ko ni taon. As in, active kay ko. Ito ba yung katugon? Labi na, nindot ni siya, labi na ka ng dugay mo duty bitaw. Bes na ko ba? Mga BE. Ang bato, usan mong sugod mo ko as 10 as 11. Masi kog tubig, kuha na sa. Masi ano ko tugon, tubig ko. Babot alas 2, kadlawon. Ay ako magtimpla ni. Ma-active jud ko mga bay. Tama na alas 9, alas 10. Say, maptan pag alas 12 sa udto. Kubati og katugon. Ano nice kayo. As in, yung hatag nga review nyo, nice kayo mga bay. Mahal kayo siya, pero okay ra. Nga ako bitong, mga dire, mga unod, nahuot jud. 6'6 sa laman. Pampaniwang siya mga bay, pampaniwang, pampagwapa. Daghan siya benefits. Para jud ni sa mga adik sa trabaho. Minapanggabi mo. Tunga scope akong gigamit niya. Usa ka ingon ani.
Asukaran lang ako gamay. Tibok ay mga well. Kung ganahan mo, pwede mo palit na ako. Nga ko yung supplier ani. Wala ko nagpa-member kay mahal kayo. Mahal kayo membership ani 30,000 kapin. Di makaya sa kwan ay kilay. So, kung mo order mo, naalala ko yung makuhaan. Free delivery na din sa Pilipinas. Pwede mo ship ani abroad. Pero on selected countries la. Kung ka sure sa country. Pero akong ipangutana, no? Sa country. Sobrang ganda niya talaga. Para sa akin. Dagdag pang paganda siya. And at the same time, na po siya ingredients for whitening. And di juga ba tiyoguan kanang katugon niya kung matulog. Katugon na po ka mga bay. Tulog jud ka, wa jud kay pakialam sa mga palibot. As in, unsa pa na ka kuan diha langas. Lami jud kay mo tulog sa pumatog naka. Moji ako review ani nga kapino na hurot naman jud nimo. Kuan na pug karon. Well, sinaw jud kay siya wa siya pit ginagmay ra. Sinaw hurot na jud ni siya mo na luya kay akong lawas kay ano ko balintos. Na pampa flat jud na siya mga siyan natin. Naalis ako ngayon. Kaya ay, Diyos ko. May bibili mga ba? May bibili sa akin. 3. Tapos 4 ang kukunin ko kasi isa sa akin. Luya, Diyos. Wala ni kape ha. Dami kayo siyang effect sa akong lawas. Pang diet, yun siya pang diet. Pang diet, para sa mga addicts trabaho, may akong wamba, na matikdan nga itong gainom ko. Maganda talaga siya mga bay. Kaya, try nyo, subukan nyo lang. Kahit sobrang mahal, 3,500 ang ating SRP nito. Pero hindi ka talaga lugi sa 3,500 mo. Kaysa magkape ka sa sa Starbucks, magkano? 100 mahigit. Puros pa yung sugar, cholesterol, saan eh. Tingnan natin. Umis kayo. So, kanya, kung mong pintaon sa kaadlaw, tungag scoop. Niabot siya sa kuha og 45 days. Ayan na hurot. Abot siya 45 days. Bunguso ka, mga tipid ka. Gamayon man mo. Gamay ra imong need para musiga pa imong mata mo. Survive pa imong bilar. Pwede na sa trip ko 1/4 sa scoop. Nya, mainom ko mga alas 2 na sa kadlawon kay para makakuan ba, maka-survive jud hantod kuan. Hantod udto-udto nga makalihok-lihok pa ko. Namit ko sa mga ba. Okay. Ang tawag na. Hello? Yes.
Oh, good morning. Oo, Mary Joy Manunday. Hindi, ato. Gahapon naman na. Wala yun yung delivery gahapon. Sila mo nag-deliver. Lahi dahil delivery gahapon. So, asa naman ka? Mula kaway na raba ko. Unahan na gamay diri. Unahan Petron. Oh, luyo sa kalunod iti rin. Ay, kalunod iti rin at bang sa gate sa airport. Kalunod iti rin. Kalunod iti rin. Sige, mama. Una. Oh, doora kayo. Gym niya. Naaman na di Petron at bang. Di ba? Sige, sige. Salamat, ma'am. Thank you, Sab. Bye. Pa-deliver ko sa Shopee. I-unbox lang niya anak ko. Pa-deliver ko kanong katong ring light ba para hayag na itong video ko ngit-ngit. Meron lang yung tanan diha. Sino naman di akong plato. Amping mo diha kanong na yung mga bay. Basta laban-laban yung gitaan niya sa itong mga lakaw sa kinabuhi. Uban na nato og inubanan sa atong mga kinasing-kasing nga mga pangamuyo pagampo. Nga tagiya sa kitasan gay. Wa magita masayon sa atong lakaw sa kinabuhi. Basta kay enjoy lang kita dayon wala tayo natumban nga tao. Happy lang jud ta. Mahalag mga unsa diha mga kalaki sa mga daplin. Enjoy lang jud ta mga best tong life kay usa ra gini atong kinabuhi no. Nya hinulaman pag gid taon eh. Atong ampingan nya ato pag i-enjoy. Laban-laban lang ta. Paminaw nato na yung mga tao nga murag dili makatabang sa atong pag-enjoy sa itong kinabuhi. Kita na lang mo yung adjust. Kita na lang mo layo, di ba? Sige. Basta, amping mo diya kanunay ha. Lagang salamat sa pagpangga. Laban lang. Bye-bye.